Purot na. Ito ukek. Yan na, nagsasak ko sa ukek. Ay. Bye, love you. Ay. Chok. Ay. Mo. Aching. Picturean pa. Ay, picturean ka ni Titi. Ala, suruh-suruh niya kabalyaw. Dapat na kabalyaw na. Eh, kuling-bigal. Dakil jay. Bibe, alam mo di sarming tukek. Ay, tikwa. Sarming tukek ato. Ay. Bibe, alam. Ajay. Ay, ini sarming tukek. Bibe, alam man. Rumabuhay kami natin nilatag. Ha? Mayasyak mo sa mga iyusot. Ay, dito lang ato. Dito sa mga iyusot. Kinang kailang. Abiya. Bisa. Madiasa adi matak na isa. Adi matak na isa. Adi jay dulang. Ay, kabalik. Aray. Ay. Naila? Naila to. Ay. Agro pa nga. Pagaliyaw. Nagbibideo ka ni nanay eh. Nina, purang talay tere. Nina, purang talay tere. Nina, purang talay tere. Later. Ay. Di dala or pipigtutin hindi. Mauawatan na ito. Ay, mauawatan na ito. Okay. Agad ano? Aching! Agit na. Ay, agit ganito lang ta. Anaji yata bibiyan niya. Adi, iyo. Ay, iniila amaw. Pampayagan ano? Ay, bad. Bad aja. Galit na. Kini langit. Akin langit. Dun. Ay, alang dun man. Dakal? Dakal. Dakal jay. Dilatog na. Tinagin dilatog yan. Oh, bagong gupit si nanay. Apat ang mata ni nanay. Kumarag may kuma. Okay. Ito kuma. Ano? May sadya ng pigpido. Oh, ay no. Ay pepore. Asing.
Ay, tudok-tudok sila tayo. Ay, tutudok ya. Beng! Wait, wait. Ipay dayo kami na sa cellphone. Ay, tudok. Ay, cellphone. Madimot na eh. Maday? Maday. Kulog-kulog? Kulog-kulog okay. May ata eh. Ay, maday. Baliktad. Nay, naigaman niyo. May baliktad to okay. Ay, aray. Ay, aray ko. Ngayon, nagsubirin ko ikaw. Ay, iyo, rasta. Iyo, rasta. Yan, ila. Hindi kasi yan. Pwede pa bimangon ni Dondan. Apay ta na po yat. Batag. Medyo na yun. Pero siya pirado eh. Sketchan ko. Sino ko rin eh? Nasinit di mo yun. Ay, nasuntok ko. Gumangat ni Kuyang Bongbong. Nay natin na. Hindi ko kay Jayla. Hindi ko kay Jayla. Hindi ko kay Jayla. Ay, hindi tilatag. Dito na. Ato tayo? Latag. Ana? Hindi ka na. Adda nay. Agaw. Ado. May kami sa galang. Antayo ah. May kami tayo sa lapamukha. Nagadayumit tayo. Apa mi isaw kasi nga ibaga nga pandal may gijay takijay. Takite. May latag. Ay, di puno. Di takiti baka. Sa mapandalan. Sa kami umaijay. Met Apa mi pa itulugan ti kapina ni tatay mo ah. Kakaasin mo ito na iyusaw. Okay. Ako ni. Sa inyo magmamagigdan. Ay. Patakderyo. Patakder. Baliktad. Baliktad mo. Aking babadaking nga to. Ang babaata nga to. Ay. Ulit. Tayo-tayo nga to. Nga to. Kita ni aray. Aray ko. Di, ang gidda mo to ukay. Ay, hindi niya mo tayo. Pagida dyan. Ang gidda. Ay. Ne? Diba? Kailan ka ba din? Ang gidda to ukay. Aray. Ni, ay kumusta sila to? Nga. TikTok to ukay. Kayo amin naman po yung kuya. Sa bani nga rawas na. Pagkili tayo kilpelatik na ilo. Puro na to ukay. Yan na nagdatak ko to ukay. Ay. Ay, nagdatak ko to ukay ka. Good morning mga everybody. Ay, mga everybody. Ay. Apo. May pakita yung sa ukay. Ay, pakita yung sa ukay. Apo. Bye-bye, love you. Chok, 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 chok. Ay, ay. Mo. Aching. Aching. Picturean pa. Ay, picturean ka ni Titi. Ay. Ay, lapog mo ka okay. Ay, Sergey. Wala, pinagkadumapol ko to okay na. Ay, tilatog na dyan. Ay, bunobon. Pultot. Mapulpulson. Pulso. Ay, mapupugsak. Why? Pagpugsat yan. Yung hindi lang eh. Ay,
Ala, nagrasi ka talaga dahil latod niyan dyan. Ala, nagrasi ka talaga dahil latod niyan dyan. Ala, nagrasi ka talaga dahil latod niyan dyan. Ala. Di na lang orot kikiktusin yung kik. Narasa dyan. Ay, dot na. Ay, dot na. Bukbuk na. Ay, yun na gala dato. Latay. Bumubun na. Ah. Nay, narasa ka talaga. Ay, natin, nagtilatigaw. Yung latay. Tilatig ng ilang. Dakil ba sa'yo? Dakko. Ala ni. Apay. Ala ni. Ala. Ala. Ako- Kaya pa mo pinilot ijay kabalyaw. Ay, hindi. Sumuplaton man ang ilang. Ada dyan Ay, laptop. kulig-lig. Ada dyan laptop. Ada may isang kasla. Ay, Nagkulkulig. ni ala. Agan ano? Ni kulig-lig. Nay. Ni ilang. Ay, ni dungdong. Nailag ro ba nga? Kabalyaw. Nailakit na kapangpangay. Nagwapo. Ay, Ay, nagwapo pa nagwapo. yun. Na magro pa nga. Ano ah? Ay, kabalyaw. Ang kasla sunggaw? Nagwapo rin nila. Kabalyo lang. Ni, ala ni, bibay! May mukha natin, kukulig-lig natin nila na eh. Nay, hindi naman eh. Sino pala yung kabalyaw? Ay. Hindi natin nagay. Nagaw. Ay! Ay, yo. Ang pagat kasla. Tapos di mo na eh. Gat ano? Ang iiga. Aw namin ay awa kasi pa kada ni. Ay nabuya yo kaya mo. Ay duyo. Pati ni timay maya. Ano ito? Impurwak Nan, mati ah. mun Impurwak na. tapos ipurwak yo kumama di cellphone niya. Mapigilan niyo pa ilang ya. Pigila mo. Jay. Ako okay. Impurwak na. Purwa ng dilato. Ate ako ni iyot ni Jaya. Ako ni kabalyaw. Sino kabalyo? Kabalyo na yung bubang. Ay, si Jaya, sa mga hilangan. Napananggayang inilong. Tayo. Dialangay. Karayan. Dialangay. Karayan. Dialangay. Karayan. Pagkaya. Buya ka pa ilang. Ina-dilangan kayo. Ay, ini. Pala isa inagpigubwag. Nabrahin yung dilangit. Parang ko yung eskwila. Ay, ang eskwila. Eskwila talaga. Nay! Ay, ito manong ate. Umay na Siyempre, video ka noon ni tatay. Video makikigtot ka, Mike. makikito ka lang tao. Uray mo pa. Kasla. Uray, no? Laktang. Anak kong kunanan no kong tatay. Mula ka talak yung rakton. Dakil, te. Mataha. Dakil pa, te. Lahat na. Dakil natin na. Dumeng! Ay, tuming, support. Dumeng ko na lang. Kapaya. Nakugit lang nga, Rudy. Nakugate, support. Kung kula talak tang, may mga magtutulad yung mga. Dumeng! Tuming, support. Dumeng! Dumeng! Ni nanay, dabagbagana. Madi mami ni nanay. Dumeng! Tuming, support. Bibi. Bibi, support. Ay, paano na natin nag-atay? Ang tweet. Dumeng! Tuming. Bing bang! Bing bang! Tanang nyaw? Ay. Awan sa kalog ganun na kal. Umayak mo ka na. Umaya mat. Ay. Wasingan na. Wasingan na. Ay.
Nyamit na ba siya na? Maya ko na! Malila. Ay, maday. Lagi bilit naglangag ko. Mama nga mama na awang kayo. Mama nga mama. Hindi naman ikatidam na. Gumagana po yung Oh, nagmajiwisawisan tadyayin na eh. Buta ganti ano, sabot. Nagangkat ni kuya. Ano natin ituok to ni ila. Kanan. Kita nyo na eh, katawa. Yan na natin po. Bing Ah, Bing Bang! Bumbong. Ang bongbong. Aray. Tayo. Ah. Nga nagbabay Bye-bye. Message. Mrs. Cole. Pinat the reds. Ay! Kada kayo amin. Kung ayaw mo nun ah. Singer to okay. Ay! Kada kayo amin. Ah? Ay, bye-bye. Bye-bye yung amin. Nga mangbuy-buya. Hindi kayo mamuma. Ang kay Ma'am Uma, nga mangbuy-buya si Lermini. Ay! Lermini. Kapag ti heart. Lermi. Message. Mrs. Cole. Ay! Mrs. Cole kay Toy. Sing-singlot kayo, Mark. Ay, okay. Ay, nabubutol. Wow, mapangkan, nagtahan-tahan, nalital-talaw. Ang gala kapit sila natin. Dumeng. Dumeng, support. Ikatin nyo adi sa pout. Support. Ay. Solopot. Bye-bye. Bye-bye. Mama. Mama. Bye-bye, mama. Mama. Mo. Sino pangit? Sino puro pangit? Wala, butong manong. Kapag nagpisang ginatog mo. Ay, Kata. Gila. Kung tayo saan? Masaya na Kapalan nyo. Ay, nilangay. Tumukon nilangay. Ay! Balito ka. Tupak. Ay! Balit natin. Dijay, karayan. Pagkaya. Natin. Latag. Ano ka magpapangkong na? Nasa ka nung jay latag. Ay, jay karayan. Ha? Nilangay. Ano yung traffic in doon? Bibili, nagtakaw yung dede. May mas. Nagbaso. Ay, labutong manaw. Dilay. Hintay Ay, nilangay. Ano brand yung silangit? Ano? Hindi kasa. Ay! Agrador nga ta. Sinagradar. Yuki. Sit, sit. Ay, yun, di na to. Pigilan niyo man? Ay, Ano yung brand yung ay. Pigilan niyo ah! Brame. Obrayo. Okay. Na. Ay! Nagkakakalin ko lang sa Mata. Ako na tunging. Nama ba ito? Ibipit ko ka. Walang tungin niyo rin nala ibinantayan natin na ilang at makakangod ko ba kaya. Dang! May ka nang jiplowing ni Ante. Yan an! May ka na ako wala pang sutit.
Nantutan mo na. Yan puti ko raw ko. Iyo. Kami agban Agpandi ira. Latag na latag ila. Hotet! Siniwat na tan. kape. Wala ka lang. Pre. Ay, puray. Sino ko rin eh? Ako yung tituke. Ay, Ano si Korean tayo okay? Yun okay. latag na. Ay, Bayad yung sumarunong kayo sa laktan, nakakataw. yan. Gumanganat ni Kuyang Bumbong. Ay, aray. Ay, ko, magkakataw. Kaya lang, urayan ng mga tao, urayan ng mga tao. Madali. Ay, Nabuti nadabutin ng ako. tako. Nan ano? Ay, nan ano di sa akin ni Ison? Nagpistol. Tinapala na kayo. Latag. Dapat halang nagtapala niya. Maan, tapalan natin ang sabong. Ay, Sabong tay. ay, di sabong tuke. Ay, Sabong okay. ay, yun ay sabong ka nga. Paya, di ka gala. Mabalay. Doon na kasta? Ay, Anak ko nagadayo, nagpudot pa. Apang kayong doon na kasta, natingan ani kayong kilo si Kam. bang, bang. Big Bang! Bang. Diyan na tayo. Diyan na ba? Bong, bong. Kaya pwede natin mayumi. Diba? Kailan ka Yung maliliit? yan na. Mayumi. Bang bang. Bang, bang. Agala ka doon paklan. Ito na. Ay, agala. Mabit. Apay nga galabak lang. Agala paklan. Plaklan? Bing Bang! Bang. Bong bong. Bong. Diyan. Agpusir ko ikaw. Ay, Alaan. Busingat. Ay. Sarap nun tayo, aji Bing ka. Bang! Bing bang! Kala ko sinuwag. Ay! Kadlay. Tantuwag. Ano niya pa natin? Kapag ay